paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Naimbag tayo may ka dito'y balay ka, gwapaw. Sige mo, Chip. Gwapo man ang tiyawag mo kanya. Kituan, mate. Gwapo ka. Pinaayaban na ka no, mate. Pugi. Ha? Pugi, mate. Tiyawag mo kanya, Krike. Kawa na. Tapno agpada ta. Nga dabirngas na pugi. Kasjay. Wain, pugi. Anya ti ibagan, pugi. Kastoy na, gwapaw. Agaya tak unay kiniminda di tadaya. Ang mabainak mo't amang ibaga. Nagkapoy ka matano kasta, pugi. Ibawang ka man iti balay da, gwapaw. Ibaga mga agaya tak unay kankwana. Ay kawa na. Tay talaga yan. Enteng, madlaw ko kat kanayon matan ni Ricky di tabalay ni Kwarog. Una, ta nasingid da iti tunggal may sa. Kas dalag kabsat. Ay kahit nasaya at ano kasta. Kano kumarokot kanayon mo't ni Kwarog iti balay da Ricky. Isumot lagayam nasaya at mait. Tapno addakad kadwa ni Kwarog. Ay, nasaysaya at pa ano, mga asawa jay luko. Ay, kasano ko ang mga asawa, no di namot amot ti agaram. Dahita kati problema ka ni Kwarog. Nabain sa nga agaram. Imayak minda, ta da ibagak keng ka. Anya day chay, Manong Ricky. Ay, kwa ading minda. Agayat ka no magkeng ka ni Chip Kwarog. Anya, kasta ka di? Di ka katawa Kano seryoso ni Chip. Sigurado ka kadi iti day nga ibagbag ang Manong Ricky. Wain, agayat ka no nga rugkeng ka. Na, inulit mo pa Si kaki di mo. No niya ti addaken ka akaririk nam, ay kaibagam Agdal na ka man mat Manong Ricky. Alag, panunot kang raw. Umayak tumanayin. Anya ngay gwapaw, naibagam mutlaay. Ay kawin na, Chip. Sakpay ti ko nam, pugay. Kay, anya ngay ti kunan ni ading minda, gwapaw. Umis-isim lang mo, pugay. Anya? Awan ka di ti madlaw mo kinkwana, gwapaw. Madlaw ka o, kasla danam-namam kinkwana, pugay. Ha? Kasta ka di, gwapaw? Wen, pugay. Iso ka paspasam. Anya ngay teramidak, gwapaw. Ay kasagutam iti sabong, chocolate, kasjay, pugay. Masapol ka di pa iti kasta, gwapaw. Wen nga raod. Hingkaki din. Ta, igidan mo nga itad, ti sabong ken chocolate. At ibagam ti panagayat mo. Tamang pa nakapasyar ka dito, balay, Kwarog. Nagsapsapol namin iti sabong, tatabadaw. Sabaw. Pangusaram ko iti sabaw. Ay katisagot ko mata iti balasa nga pagraywak. No kasta, damot langan nakarig na iti panagayat. Anda, tatabadaw. Iswa, gumatak man iti mulay wa sabaw. Ay, ora itad ko king kan alibray. Basta mapasungbat mo laki, day, ti balasan. Ay na, ang gihaman ako na, tatabadaw. Agdatan, dito'y garday, Kwarog. Wow! Nagdudumaga maklase ti sabong amulayo di tao eh. Ayun na, kas makita mate. At the yellow, red, white, blue, ken orange. Ay, dumawatak man nga raw. Tay nalabaga. Aguray ka. Asino ka diti balasang anakarig na iti panagayat? Ni man nading minda di tadaya. Ha? Napinta sa balasang angarod. Nangahabak a kandidata na jay. Ay, kasta nga raw, tatabadaw. Swerte no mapasungbat mo, dajay. Barang nga. Alang nga raw, bilyon ta, jay apag ukrad asabaw. Gusto siguro jay talaw, tatabadaw. Labsan kayo pa'y, nanatuyang. Kagawad ko anang. Sige, Kwarog. Maray, adamot igam na atalo nga apag ukra da sabong.
Kaslamat naggapoy di ayan niyo, Marituyang. Un siguro Nay, agturong mo di tabalay dari ka. Wun tanasingad da nga agpagayam ka ni Ricky. Kastaya. Kaslada nga rod agkabsat, nalablabos pa'y Isumo lagayam Sige, mate. Pugay. Ay, sumra ka, Pugay. Agyaman ak gwapaw. Oh. Ada masabsabong nga igamaw, Pugay. Wan gwapaw. Isagot ko na ito'y kiniminda di tadaya. Ay, kawan ha. Mayat day tata, naglalabaga asabong ko naman. Umayak ko magpaisurukin ka. Nuan niya ti aramida kadagita eh. Nalakala day ta, Pugay. Kasanuan nalaka ko nam gwapaw. Gumatang kamot ititalo abong at imansanas ka ni kagawad ko nang. Ha? Kalpasan na. Gumatang ka itimay sa chocolate. Diyan nakabox. Aw? Ikaabil mo ti mansanas ito unig ti box. Sa mo galutan itinas sila ang aribon. Kalpasan na, iparabaw mo to ti talo asabong ti rusas. Oh! Wow! Thank you, gwapaw! Adto ti talo a mansanas, may sabar at chocolate, kan box a pangikanyaw. Agyaman na ak na nakwanang. Diyan na sila nga panggalot ta aribon, Pugay. Ha? Ayun na niya. May samampayan na silang rebound. Mabit lang tayo nakalaan. Ay, Pugay. Dito ita ka di abungon ti regalom ko ni Minda. Ay, saan gwapaw? Ha? Idayton balay. Sige nga raw, Pugay. Di kagdanag, tasak ti makamu iti pangaldawan ta, gwapaw. Ay, kagyaman na ka. Foryaw, ading Minda. Awatom ko ma. Anya dayta. Lukot ma. Tap na makita. Ada pa'y chocolate anayon na. Anya. Regalong kanyak dagito ay Manong Ricky. Ay, kwa, nagapo ka ni Pugay. Ay, isti, ni Chip kwa raw, kunak ko ma. Ha? Imbaon na nga memang tag. Kasta. Ulitag. Ay, ayatan nakakanaw ni Chip. Anya. Nasaya at ataw ni Chip kwa raw. Nagagat pa ya. Awan ti makunak, Minda. Uray na saya at ken nagagat no awan met panagayat ko ken kuana Manong Ricky. Kumusta ngay kwaraw? Ang damot lang namnamam ka ni Minda. Dandanain tataba daw. Anya dandanay. Dandanin manubiak to ni Minda. Kasanoan ako namday ta. Gaputan na rugya ka una nagdaton keng kuana. Ay kit nasaya at ang araw, kwaraw. Di kayag danag. Nusong batan nak ni Minda. Da kayo ti umuna apang ibagaak. Kanda kayon tumet ti alain mi aninong iti kasar. Ay na, naggana sinyan. Puna mo hindi paribado nga armam kanu ni Minda. Ay, wanang kail. Oho. Jak, tupay nakita ti aniniwan mo anapan iti balay da. Nireki ti ibabaon ka, amapan mangibagbaga iti ayat ka. Ha! Ay, unay mo dayta nga istrokitos-tikitos mo. Rangtay ko nga rod ni Ricky ang kail. Rantay! Kendakkel ti panagtalag ko kenkwana. Ay na, sikan amis mo ti mangibaga iti ayat mo Mabainak nga rod mo tanggal. Isuan ni Ricky ti babaon ka. Daytan, tumangamin bain mo ti agari kunak. Anggal. Apa, dapuli tayo akasta mangibabain. Ha? Ay, baliwam dayta nga istrokis mo. Kaya't kao, sikati mismo amapan agaram. Oh. Alang nga rod anggal. Intun sumaranaw. Dua kami to namapan kini Ricky ti balay ni Minda. Apay ngay gwapaw. Uray saan ka nga ibabaon kat mapmapan kamat iti ayan ni Minda. Apay dakas no kastamang bilang, Pugay. Saan mo't kitne, gwapaw? Ang mas dawak lang Apay nobyam nga roda ni Minda. Tapno madanagan ka, Pugay. Ay, saan mait, gwapaw? Uray di mo ibaga. Madlaw ko dayta, Chip.
Imayak, takayat ko akadwain nak itama pa nagpasyari di balay daminda. I'm sorry. Ngayon, madanas kin apapanak ita. Kasta ka day. Sige. Itulturid ko nga rudin, ti mapanasisya. Kagawad, lakawan nak man itiarak no aday. Awan arak alakaw. Sanak ngaglaklako iti arak ita. Anay. Na. Anay, nagsakay naut-out launay. Agkanta ka sa kalpasanda, agrungaab ka. Apay. Nirikay. Jak pagarupan nga isukit ng tinangaram kini Minda. Tirikat na. Inaklon mo't ni Minda tiyayat na. Anya. Nawan ni Minda di balayda. Tako na ti inanak at nagkuyog na kinirikay. Akayan ayat na kanaw. Tainda ka nuagday ti jay syudad. Awan mo maned, Kwarog. Sikan tinawanan. Traitor kit di da jari kaya. Masuro na ka talaga. Makitak lang da jari kay. Jak amunan niya ti aramida kang gail. Ha! Ay, agtal na ka man sika. Basul mo Angkay. Nagkunangamin nga ibaon-baon mo ni Ricky. Angkay. Uray ko man no adda asawa na. Saan mo padam abaraw? Angkay. No agibaon ka. William tay kas kanyak nga adda asawa na. Tapno makasigurado ka. Adi na agawon ti balasang pagduyusam. Traitor kiti da jari kaya. Na. Awan serbi na gayam. Ha? Makitak tulang da jaya talaga. Masipangol ka. Nadagkat na Kwaro kan Ricky ngagpagayam. Ita, saanon? Ay, kasano mo ngamin ni Ricky. Ilakad na kumakin ni Kwaro. Ang isumot tinangaram. Ay, permi asoron ni Kwarog, maray. Oray lang sangsangay. Anya ngay nga tati maitulong tayo kunkwana. Kasano mo nga main, ni magayam Ricky agayim ni Kwarog ti kayat ni Minda. No para kanyak, talaga kit di ada Ricky kan Minda ti para iti tunggal maysa. Sa bagay mo't kit di amaray. Iso ano siya klaeng, rombang ko mga aklonan ni Kwarog asaan ani Minda ti para kunkwana. Un nga raw, mapanki di agbarte-barte ka. Pinasaya at inteng, bagbagaam ni Kwarog akaanakam. Ha? Tapno saan aday tamapan agbarbartek ijay ili ti araramidan na. Ita pa yakas tadi Kwaraw. Nalipatam aya. Nasakit tinakam na tanapaay ka ni Minda. Ay loko ako Kwarog. Day tala abanag agbartag. Bagaam ni Kwarog. Day takit din ti pangdadaelan na iti salunat na. Day tanti ko nakadi na mo ti agaram. Win nga rod Sa inton maunaan ti sabali, agreklamaw. Kahit mapanki din agbarte-bartag. No kumanga mintada kami, kini pare inteng, di nayaban. Inayaban nga. Nagbalin nga bridge ka, kasday. Kasta nga rod, di adayo kumama asinalisyan na kanirikay. Sana balay, tataba daw. Tinaskain. Kantuan na kita. Papanam ko mga minaya. Kulang ko pa itiarak. Gusto ka kantuan na kamapan na ginomay di ilay. Anya. Please. Ipangasim ko ma, tataba daw. Kaya't ko ti makalipat. Basta ka day. Di kagtanag. Sakti nangawis ka da kayaw. Iso asyak ti agpainaw. Nasayaat nga raw, Kwaraw. Tangdanan ka pa nga uminom Anya. Maray, inawagan nak ni Badong. Apay maray. Ni Kwarog ka no. Kasta unay ti barteg na. Dinan amo ti lubong na. Anya. Day ta ka no agsangsang iter aramiden na ijay ilay, maray.
Sige, taawagak ni Inteng. Tamapanayawid ni Kwarog. Ay, agyaman nakmaray. Tanay, san kanon nga amo ni Badong no anya taramidin na? Kumusta direk na, Kwaraw? Mayatan ang kay. Katagyaman na kada kayo tayo niyawid da di kalman. Kasano? Magibabain ka. Kaslasaan ka ang malalaki. Agsangit-sangit ka. Gapo iti nalaos abartag mao. Sorry ang kay. Ikari, saan na maulit day jay? Una! Nagada, babae dito'y lubong. Dahil takit din ti pagbarbar na kam. Pagsang-sangitam. Wow. Unang kay. Nakluna ka, unti pa nakapay, kumanan kan ayan. Ay na, Kwarog aya. Napaay ka manen ken ayat. Ngem saan arumbang aday tati ibarbar tekam. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Eliasya Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Dr. Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ni FPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.